Nakapalit kog cotton candy, mga idol. Kay magpa-challenge man ko karon. Og ni Migo Kulapo ako ning ipakaon. Oy, Manoy Chris TV, bisag unsa na lang gina imong nahuna-hunaan. Ayaw gud pagbuot ing kupisot, muhatag bitaw ko og premyo po. Unya, watch out lang mo, mga idol. Kay si Migo Kulapo ako nang adtuon. Ayaw gyud ninyo skip, mga idol. Ato na to, mga idol, ato na sa tong lawgawon. Unya karon undawin ako, mga idol. Ay sus, dali ra kay ni biyahon. Wala biya ni brake akong motor. Ah, Manoy Chris TV, pag-amping gyud in town. Kay basin sa cotton candy si Migo Kulapo dili kakaon. Ayaw ka bala kalulubot yo. Kay everything is under control na ko pod. Manoy Chris TV, kanaan ko mukaon og cotton candy. Ayaw lang ani John John kay makadaot ni sa ngipon. Maayo man to si Migo Kulapo kay lagos na lang nagpabilin ato. Unya doon na lang gyud kayo ta, mga idol. Tan-aw na to si Migo Kulapo unsa iyang reaksyon. Nga gidad-an na to siya pasalubong nga makahurot sa ngipon. Ah, Manoy Chris TV, kana si Migo Kulapo, nagduda ko ana nga kusog kayo na mukaon og lollipop. Kay ang iyang ngipon nangapangag. Ha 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 ha. Unya abtik kay si Migo Kulapo, mga idol. Ayay, lagi na. Ala la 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 la. Unya, mga idol, nagsisyo na din sila karon. Ay so, sayo kayo nagpakondisyon. Unya si Migo Kulapo nagkuha siyang sundang kay si Cooks TV sa itlog iyang kuhaan. Uy! Lala, lala, lala! Lala, lala! Pastilang kondisyon na mura mag nakainom og ihi sa baka. Sayo kayo Oh, nakavitamins. Nagtiki-tiki, kang sayo! Oh! Oy! Ang iyang sundang iyang gitaguan kay hadlok siya madakpan. Unya ni Cox TV ako na lang ni siyang papusasan. Ibargo, ibargo na! Ako silang gistoryahan nga magpa-challenge ko karon, mga idol. Nakoy pa-challenge ron? Ah, ako sa plaster kong motor ha. Paling na. Mauni atong premyo, mga idol. Sa cotton candy kung kinsay makahurot og kaon, automatic premyo dayon. Cox, dali ko, magpakuan ko, Cox. Magpa-challenge ko, Cox. Magpa-challenge ko. Nakoy cotton candy. Maglumba, maglumba mo duhag kaon kinsay una makahurot may mapremyuhan ako. Ay, sa paabot sa. Dapat mo dire oh. Asa dira? Ato na ato ba? Ayaw, patunga na kay balik sa. Ay, patunga diha. Hoy. Eh, magdungan ha, magdungan ha. Pagtapat mo kay di mo maigos video. Ana, tapat, tapat. Ana, ana. Oh, ayaw sa, paabot sa, manikas ka. Ay sa panikas. Oh, ayaw sa. Ayaw sa. Hoy. Ah. Hoy! Oh. Oh, nya iguman ha. Iguman mo istorya I love Tisa. Oh, iguman ha. Ano, lo sige. Oh, yar sa. Oh, yara. Tapad mo kini mo maigos kuan. Ana. Ah. Ah, maro kayo gipagamyan na. Oy, asa? Oy, wa pa gani. Hoy. Wala pa gani. Kana mo dol. Sige. Ay, tikasan kayo, oy. Oy, oy, napaw. Natagak. Wah, binuwang natagak nimo ha. Oh, tagak. Oh, iwasa dol. Iwasa. Puwerteng tikasana ni Migo Kulapo, mga idol. Sa cotton candy naguna-una nagkaon, marunong gi kay ning mananapa sa premyo hadlok dili kadawat ba. Unya karon human naman ni siya kaon, bisan naglisod ni siya tulon ato ni siyang paminahon. I love tita. Ah, grabe. Tikasan kayo. Si Migo Kulapo swito kay sa kalihukan. Ang iyang kontra walay daganan.